Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hong Hong ni Maro. Maning, sa sunod tuig mo retire na ko. Ay ikaw, sa may plano mo sa magkinabuhi? Oh, mo retire na sab ko ato ni. Di naman ko ganahan nga mangamog na yung abogado. Tuod, may lakaw ta karong gabi eh. Ha? Asa naman sa ta ato ni? Maning, nahinumdum ka ba sa tiguang nga nagpatago na ko sa mga dokumento sa kakanang bahay o luna? Oh, kinsa ganito yung nga ni ato ni? Si retired attorney Delo. Oh, dito. Nga naman ato ni, doon na ba'y problema sa luna nga yung gipabatayan ni mo? Oo man, pero gusto lang siyang makikita na itong usab. Labi na nimo. Unsa? Nako gyud ato ni. Ngano nakatimaan da siya nako? Mara mo tong una o kitapusan ng panagkita. Ngilingig og memory ang mong tiguang. Maning, nakatimaan pa gyud siya nimo. O magkikita siya nato karong gabi eh. Ikaw na lang og una, Marla. Kay madugay pa to ang imong papa nga muuli. Kay doon ako no sila'y karaang kliyente nga makikita nila sa iyang among abogado. Oh, naunsa man ka, Marla? May problema ka ba? Wa man manang. Nahasol lang ko nga nakunauna sa inyong gisulti ni Papa. Ay, maog yun na ang gikahadlukan sa imong amahan. Nga mahasol ka kung mahibaw ka sa tinuod nga nahitabo sa kamatayo ni mama mo. Manang, unsa gyud kay katarungan ni Mama no? Kung nganong iyang gikuhaan og picture ang karaang sudlay ug pugong sa buhok. Ay, maunta ka na ang iyang gustong isulti nako sa dihang miabot siya gikan sa museum. Pero wa na niya masulti kay nahasol lagi siya sa hunghong. O mauto, namatay na siya. Manang, dili pa mo inom og makahubog si Mama? Ha? Dili man. Mao ba? Wa ka pa makabati nga nag-take siya drugs? Uy, nagtuo ka nga drug addict ang imong inahan? Manang dili sa ingon ana. Kuan, basin og na siya sakit nga kinahanglang mo inom sa tambal nga makahay. Lagsik ang imong inahan, Marla. Wa kini sakit. Kay permining magpa-check up sa doktor. Ay, ayaw na lang nagasula ang imong huna-huna. Sige na, kaon na. Aron mo pahuway ka. Manang, ako niyang gamiton ang typewriter ni Mama ha. Ha? Unsaon man imong iyang typewriter? Magsugod akong suwat og mga sugilanon, Manang. Mag-writer ka sama sa imong inahan? Oh, Ayaw lang tingali, Marla. unsa? Pero, nganong dili makapasugot, Manang? Manang, tubag ako. Nganong dili makaganahan nga mosunod ko sa kong inahan nga mahibong writer? Kuhan. Ay, ambot ba? Pero, Pero unsa nang? ako day, nagtuosad baya ko nga nalibog ang imong inahan tungod sa iyang pagka-writer. Nga usahay, dili na lang mukaon kay dunay apsong deadline. Ayaw kahadlok, Manang. Daan naman sa kong gitudloan ni Mama kung unsaon sa pagsuwat og sigilanon. Unsa man sa imong gustong suwaton?
Kuan, magunahon na pa ko. Basta ibutang na nako sa kong kwarto ang typewriter ni Mama. Computer na lang ang gamitan ay. Ayaw na lang ng typewriter. Wa naman na mauso ron. Manang, gusto kong musuwat gamit ang typewriter ni Mama, okay? Okay. Ikaw ang mahibaw. Ayaw ko na. Nganong dili makaganahan nga ako ning gamiton manang. Ay, mahinomdom manggugkos imong inahan kung makabati kog tagok tok sa typewriter. Kay dili man sabto mo gamit og computer. Mao na ang gusto na kong tukion manang. Kung nganong dili siya mo gamit og computer. Busa ihatod ng iyang typewriter sa kong kwarto, please. O pagkahuman, katog na lang. Kaya ako na magpaabot ti Papa nga mo abot. Pangaon lang ka ta, maning. Nalugay man siya Atty. Delo. Tiguan nagtingali karon ato nino. Kay dugay ko kayo nga nagkita ta din eh. Hapit na yun siya mo sinta karon. Tigo na yun. Pero lagsik-lagsik pa mamanulti. O man ta magkita din eh. Milarga man din siya sa paingon sa gawas sa nasod, di ba? Oo. Niyan na siya. Uy, ato ni. Nagsungko din siya oh. Mayang pagbalik din sa Pilipinas, Atty. Delo. Malang ko kaadlaw din sa Pilipinas, Rolando. Niyadyo ko. Kaya gusto ko makikita ninyo pag-usap sa personal. O magkasulti ta sa katapusan higay. Ha? Lagsik ra magyapon ka, sir. Maayaw ka niya kagyod man. Uy, nahinundong ka pag hangtod sa kungan, ato ni. Dili ko daling malimot. Labi na sa mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Apel na ba ko ana, ato ni? Oo. Tungod kay sa atong panagkita karon, nakauban kagihapon ni Rolando sa iyang opisina. Nagpasabot ka na kung unsa ka kaluyal nga klase sa pagkatao. Gisultihan na nakabuutan si Maning, Atty. Ug mao ka na ang gikinahanglan ko karon. Ang sama kanimo, Maning. Ha? Nga naman din, sir. Patrabahoon ko nimo. Mahimo bang nga na ta? Sa dili pa na ko isulti ninyo akong tuyo din Sure, Atty. Ano siya gusto mong kanon? May masuhod sa kong nga maayong suwaton, uy. Indot na ba untang isuwat karon? Kay makatabang kay nako sa Elchin. Nga makasuhod sa kumpanya sa mga libro nga gimanage sa iyang tita. Huwag masuhod sa kong Si Mama ka ha. Ingon ka ini ang iyang bation kung magsuwat na siya. Mablangko usahay. Basta, maningkamot ko makasuwat og storyline. Human naman yung tagkaon na Atty. Delo. Kanang may tingali nga isulti mo na ang imong tuyo nako. Ang tinuod, kamong yung duha si Maning ang akong tuyo karon din sa Pilipinas. Uy, nganong naapil mo ka ng imong tuyo, ato ni? Ikaw, Maning. Imo bang bay ka ng inyong gipuy-an karon? Dili. Nangabang lami ana, ato ni Dilo. Maayo. Hugma, kinahanglang mamutos na mo. Kay mo biya na mo anang baya. Unsa? Nga naman di Atty. Delo. Asa naman lang sila si Maning mo puyo? Sa karaang bahay sa mga alpamero. Unsa? Uy, ato ni. Nganong adto naman mo puyo? Tungod kay nagkinahanglan kinag mga tao nga mopuyo. Ug ikaw ang napili ko Maning.
imong pamilya ang mupuyo dito. Ha? Pero kadako ato ni, mahal kitog abang. Wa kay abangan sa pagpuyo dito. Ako pa ang mabayad nimo sa imong pagpuyo dito. Isip tagbantay sa mong bahay o yuta. Usa? Sweldohan ko nimo pagpuyo ko sa maong bahay, ato ni? Oo man, ug bisan mamatay pa ko. Oh, Magpadayon ang imong sweldo sa pag-atiman sa mong bahay. Ay, magday ang tagya ini ato ni. Patay na silang tanan. Pero may usa nga nabilan. Apan way na baw kung hain ka na. Unsa? May usa pa katag-iya nga nawa ang maong bahay og yuta. Oh, attorney, unsa may ngan sa nabiling tag-iya sa mong bay? Carlos Alpamero. Ug mao ni ang paabotan ninyo. Ang pagbalik niya ng Carlos Alpamero. Mao ba? Niya ang tsike alang sa inyong pagpanglimpyo sa mong bahay. Ug sa uban pangbayranan alang sa mong bahay. Ug naasabtiha ang imong sweldo man. 50,000? Kadako ini kwartaha ato ni. Daghan ka gastuhan sa mong bahay. O sa ikaw na'y bahalaan. Ikaw na'y magbuot kung saon ang mong bahay. Samtang wa pang tinuod nga tag-iya ini nga si Carlos Alpamero. Attorney, dinalian ba ang pagbalhin nila sa mong bayat? Ha, attorney? Oo, attorney. Dinalian. Tungod kay ako ang mahatod nila dito ugmang adlaw. Unsa, attorney? Anong dinalian man ato ni Dilo? Tungod kay tiguang na kay ko. Dili mahimong mamatay ko nga dili na ako ikapasa sa laing mga kamot ang maumpay og yota. O kami ang pasahan mo ini? Oh, maning kamo. Ang imong pamilya. Og tabangan ka ni ato ni Rolando. Unsa man maning? Minahan na kining biduol nimo. Hukom na diha. Sige. Good. Very good. Sige, pangandam na lang mundaan. Kay human sa paniod to, mangadto na ta sa maong bahay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.